Hindi na kami nag-RCA. Di. Gamitan nag-RCA pero kuan. Nagpalit ko. Oh, di. Gamitan dyan si RCA. Hindi ako nagpalit. Nagbuhat na ako. Bali na siya out. Bali ko. Yung out naman siya din. Hindi man ka makabutang og front nga speaker, rear nga speaker, sa bumper. Ani niya nga pagdala. Bali audio out ra gid siya. Muna akong nakuanan. Di kana siya muin siya mura na siya kuan. Oh, mura sa kanang Mura siya tune ba? Tune control ba? oh, bali na siya input. Oh. Bali front audio kini, front audio man siya. Oh. Sa front, ang rear ani niya direct side unit. Tapos na siya iyahang sub out. Ang kining dala sa head unit nako, audio out ra gid siya. Ako na ning i-check. So balik karon for the meantime, kung dili na to ma-science ni karon, kana lang sa patingugod na lang ni. Pag abot ani niya, kini na po itong compatible. Wala mo kita laing option. For the time being. Di kana siya makain kana mura ra siya og kanang auxiliary ba. Kana yung input mahog na siya auxiliary. Oh, siya mana mo Kana diha kana kani. Taga. Auxiliary na niya. Ay,